Miabot na sa 50 ka mga complainant ang miduso og reklamo. Batok sa siyam ka mga tawo nadakpan sa NBI 7 tungod sa halapad nga illegal recruitment. Kumustahon ang maong kaso? Kuman sila nadakpan ni Antonio Kalabayeng Puan, pinaagi nining report. Nagpabilin hangtod karon sa detention facility sa NBI 7 ang siyam ka mga dinakpan. Human sila napaskahan og kasong large-scale syndicated illegal recruitment. Nadakpan sila atol sa entrapment operation sa National Bureau of Investigation NBI 7 dito sa barangay Pook Dakbayan sa Talisay sa nakalabaing buwan sa Mayo. Hingpit nang napasakaan sila og kaso og miduso ang uban kanila og extension sa preliminary investigation nga kasamtangang giresolbar sa piskalya sa Dakbayan sa Talisay. Way piyansa ang kasong gisang at batok sa siyam ka mga dinakpan og posibleng mabalhin na sila sa jail facility sa Talisay City. Upaman may kadawan o resolution sa fiscal, kaya kung nananay resolution sa fiscal, ang musunod ana, commitment order. Nasairan usab gikan sa NBI nga miabot na sa 50 ka mga tao ang misang at og nagkaniyang kaso batok sa mga respondents. Pipila lang matod pa sila sa mga nabiktima ng mga respondents. Sanglit, massive recruitment ang ilang gihimo sa nagkanayang dapit sa Kabisayan. Gipasaligan ang mga biktima nga palargahon sa Australia diin naghuwat ang trabaho. Isip, mag-uuma, apan ilad lang matod pa ang tanan. Una nang ipanghimagkag sa mga dinakpan nga illegal ang ilang gihimo. Naghan man lang sa Facebook na mag-advertise niya, dili kinuod. Normally, na yun ay naman na itong mga legit, naging sila yung place of business, license din sila, na sila yung mga business permit, na sila yung mga legit credentials ba? Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.